Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning sa atong mga kapusong Mindanawans, labi na sa mga taga Buluan ug Sharif Aguac sa Maguindanao Province. Bangon-bangon na mga kapuso para atong sugdan ang atong semana nga productive. Good morning, Sai! Tama ka na, Jill. Mayong buntag sab kanimo og sa atong mga kapuso dinha sa Kalawit ug Liloy sa Zamboanga del Norte Province. Gawas sa Beer Month, ang September ginakonsidera sab nga Beer Month. Din sagad nga ginapahigayon ang mga beer festival. Busa karong adlaw, atong makauban ang usa ka local beer producer sa Iligan City nga si Paul Stewart del Rosario kung asa ang iyang beer na ay indigenous ingredients kung unsa kana at ang iunya. Well, Sai, dili mi makarelate ana dinhi sa Davao City kay kabalo na ka, dunay liquor ban. Hinoon, usa ka Davaoeña og propesor ang nakadiskubre kung saon nga mahimong healthy ang beer. Siya si Assistant Professor Crizofe Calumba. Samtang sa Bistok mga kapuso, dungan ta nga ma-inspire sa istorya sa kapuso artist nga si Denise Barbacena nga nakahuman gayod sa iyang pag-eskwela, human ang napulo ka tuig sa kolehiyo. Makahinabi siya unya taod-taod ni Attorney Resty Rizada. Una ka na kapuso, nasayod ba ka kung asa makita ang usa ka river nga ginakonsiderang sagrado? Kini ang Enchanted River sa Hinatuan, Surigao del Sur o ginatawag sab nga Hinatuan Sacred River. Gitawag kining libwak sa mga lokal hangtod sa niabot ang diplomat nga si Modesto Farolan o gitawag kining Enchanted River sa iyang iladong tula nga Rio Encantado. Usa kini ka saltwater passageway apan walay makasulti kung asa eksaktong nagikan ang tubig. Hinuon dunay mga teorya nga nagikan sa underground cave system ang tubig nga hangtod sa karon wala pa gayoy nakakompleto sa pag-explore. Mga kapuso, ani-ana si Attorney Resty Rizada para sa BizTalk. Resi! Thank you very much, Argel. Maayong buntag mga kapuso ug welcome to BizTalk. This morning, atong makauban ang kapuso actress, YouTube sensation, and bubblegum girl, Denise Barbacena. Maayong buntag, Denise, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you and how has your life been while at home? Maayong buntag po sa lahat na ating mga kapuso na nakatutok po ngayon na kumula sa ating comfort of our own homes. First time ko pong mag-interview ng ganito. So far, thank God at healthy naman po ako at ang buong family. Hopefully, we won't catch the virus anytime soon. No, we're praying for that. So, yun po. Adjusting. Thank you very much for accommodating us. Naku, sobrang ganda mo at nakaka-fresh sa umaga namin dito. Congratulations na finally graduate ka na sa college after 10 years. Ito naman, how do you feel right now? Sobrang happy and parang yun po, isa yun sa mga nakaka-happy na kahit under pandemic, meron pa rin po tayong mga dapat ipagpasalamat. And yun nga po, after 10 years finally, tapos na. Pwede ko nang itabi muna yung mga reviewers ko at saka na lang sa board exam na ulit. Ano yung naging motivation mo na talagang tapusin yung pag-aaral mo kahit umabot pa siya ng 10 taon? Siguro po it comes with my personality na pagka meron po akong sinimulan, gusto ko pong natatapos siya. So, parang kahit na sobrang tagal na, and yung sense of having a chapter closed, yun po yung parang, hindi, kailangan matapos ko to. Konti na lang. Tsaka yung, may desire din po kasi, before po kasi akong mag-TV,
gusto ko pong banggitin ko maging doktor. So siguro nandun pa rin po yung desire na masaya rin po ako sa hospital setting, ganyan. So, nandun pa rin yung talagang gusto ko pong matapos. Nakaka-relate din ako sa'yo, no, na working while studying at the same time. Siguro on your part, ano yung pinakamahirap na pinagdaanan mo sa journey mo in trying to balance your career tapos pag-aaral? Marami po, pero ang po dyan, challenge is yung time management. Kasi both time-consuming po siya, no, yung taping. Kasi po sa trabaho, sa taping, talagang magdamagan po kami dyan. And at the same time, sa school, halos buong araw ka rin po dapat nasa school. So yung time management, yung saan mo isisingit yung oras mo na mag-aral, para pumasa, syempre, hindi naman po libre ang mga grades. Ayun po. Ayun. Ito, anong pinakamahalagang aral naman ang natutunan mo throughout your whole experience? Sobrang dami po, kaya hindi ko ma-pinpoint. Pero siguro po is pagka talagang ginusto mo, ginawan mo ng paraan, at sa tulong ng mga tao sa paligid mo, walang imposibleng ma-accomplish. So tuloy-tuloy lang, kasi kahit gaano kahaba, meron pa rin yung ending, meron pa rin finish line, kumbaga. So, tuloy lang. And Denise, please invite lahat ng ating mga Kapuso viewers dito sa Mindanao na patuloy kang suportahan. Of course, Bengay Vlog sa iyong YouTube channel, and of course, Bubble Gang. Ayan po, mga kapuso po natin dyan sa Mindanao. Nako, una po sa lahat, sana ay healthy kayo, stay safe, wag pong lumabas kung hindi essentials. At kung nasa bahay kayo, manood na lang po kayo ng vlogs ko and ng covers ko sa YouTube. Ayan po ang aking, wala pa akong magandang props, pero ito ang aking username sa YouTube. Panoorin nyo na lang po aking mga vlogs para mag-good vibes po kayo. Yes. Naka-like at subscribe na kami. Thank you. Salamat po, mga kapuso. Thank you, Denise. Maraming Thank you. salamat. Salamat po. Ingat kayong lahat. And that was Denise Barbacena. Kakuhaan yun og inspirasyon si Kapusong Denise. Maunang tutok lang, mga kapuso, kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga dungan natong sayron ang istorya sa usa ka local beer producer sa Iligan City ug unsa nga indigenous ingredients ang appeal sa mixture sa iyang flavors sa beer. Atong makauban si Paul Stewart del Rosario. Sir Paulie, mayong buntag dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na, sir? Maayo man. Sir, paunsa nimo na come up ang idea nga mag-produce og homebrewed beers? Nagsugod siya as a hobby before atong 2009 na medyo nainganyo ta sa dagandagang klaseng beer all over the world. Antod nagkolekta ko mga botelya, istudyuhan ako ang mga brands sa mga beer ug sa history nila ug nainganyo ko ayo sa entire beer na concept. Kadugaya na murag kagandaghan na po enough akong hibalo, gusto pa ko explore more sa beer o nahuna-hunaan ako na mas maayo siguro na mutuon ko og buhat. So back atong April 2010, I brewed my first batch and then the rest is history. Interestingly, nasab di ay local indigenous ingredients ang imong mga beer, sir, no? Yes, local infuse ko og local indigenous ingredients kay as we all know, Philippines is not a beer brewing nation, no, na dili ang atong raw materials dili gyud local diri sa Philippines, like atong barley, atong wheat dili gyud na sila ga-grow diri, hasta ang hops dili nag-grow diri sa Philippines. So wala ko'y laing choice but mo import ana na ingredients. But how do I make my beer local? So gaad ko og unsay posible na pwede nako gamiton na medyo local og medyo abunda sa atoa. Like sa ako ang end, pagarbo gud nako ang among tubig, which is 92% of the beer, by the way, is tubig, it's water. So gigamit nako na gi-take advantage nako na gigamit nako ang Timuga spring water diri sa Iligan. So gagamit ko og tubig sa Timuga kay lahi kay gwapo pud kayo ang composition sa tubig diri, na unique pud siya, and makasulti gid ko na ako ra ang brewery sa tibuok kalibutan ug gagamit og Timuga spring water kay naaram pud siya diri makit-an.
Paunsa nimo na discover sir ang potential sa timuga, spring waters ug honey sa putsukan nga mahimong mixture sa beer? Based sa akong pag-research, pagtuon lugar na ako sa kada ingredient sa beer na sila lain-lain na quality. Kung gistudyuhan ako ang quality po sa tubig, gistudyuhan ako ang fermentable quality sa honey o sa flavor profile na iya mahatag na madungag sa beer, which is swak pod sa akong giplano na recipe design. Sir, katong nagsugod pa ka ba? Napod ba kay trial and error stages nga giagian o unsa po yung mga challenges sir nga imong na overcome during those process? Daghan kay tag trial and error ni tabo. Although ang kanang iligan makasulti ko tsamba gyud kay na siya na recipe. Paghimo na ko ana, muna ang first beer na akong gihimo, first recipe. And until karon muna na akong gi-stick na recipe. Pero dili pasabot tanan akong beer lami. Pagsugod daghan kay ko gipangbuhat na hastang di gyud matulon. So labay gyud pa dong. And ang ingredients na imported mahal. So muna siya mga challenges nato on kay you can't keep on making the same mistakes or keep making mistakes kay ug dili mainom ang imong beer ilabay man ginani mo then mahal biya ang ingredients niya i-import pa nimo siya. Sir, from homebrewed beers, ngano ka nakadesisyon nga i-introduce ni sa market? Yes, tinuod nag-start ta as a hobbyist. Dayon nagsugod ko og homebrew for the sake of expanding my knowledge and found a deeper love for beer. Pag humana na ako mga, syempre naggasigi kag himog beer, dili man na nimo mainom tanan, so imong inom sa imong mga amigo, mga pamilya. O sila mismo nakasulti sila na murag na man ni potential. Speaking of flavors, nganong ang more into cultural ang pangalan sa mga flavors? Technically, I have made over 30 kinds of beers. But we do have a few staples. We have about 8 staples sa karon. And nganong cultural ang akong ikon, I wanted to sound as local as possible because given naman good na ang quality, ang taste sa akong beers. Although miski pag unsaon ako siya magpapaka-local sa iyaha, medyo global yun ang iyang standard yun. So, in a way, nice siya, pero gusto na ako mas ma-local yun siya. So, ginganlan ako, medyo bagay-bagay po sa beer style, o medyo unique po na maka-represent po lugar siya sa nasa background story sa kuha, personal na ako na story. Sige, represent siyang isa ka lugar or isa ka pagahitabo or isa ka butang, ako siyang ginangalan just to have a sort of symbolism. Sir, why do you think nga naila ang imong homebrewed beers? Number one, mismo sa uban gabrew og beer sa Pilipinas, giila gid ko nila na nauna na sa pagbuhat sa beer. So napoy some sort of street credit, if you may, na mo kayo sa si Polly, gahimo nag-beer, dugay na diha ko sa iyaha gapatudlo sa una or diha ko gapangutana sa iyaha. O ikaduha po siguro sa mga nakatilaw na naputay word of mouth po siguro nakatilaw sila, nakita nila quality sa atong beer. Daghang kayong salamat Sir Polly sa imong oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi sir. Salamat pud kayo sa imo Sir Cyril. Mga kapuso, tutok lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, dunga na tong sayron kung paunsa ba nahimong healthy kining beer nga produkto sa research sa Assistant Professor sa University of the Philippines, Mindanao, nga si Criza Faye Calumba. Ma'am Criza, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na ka, ma'am? Maayong buntag, Argel. Okay lang po. Hinaot nga. Okay lang po mo. Daghang salamat sa pag-guest sa ako adiri sa inyong morning show. Okay lang po kayo, ma'am, kay nakauban po ka na mo karong buntaga. Ma'am, take us back kung paunsa ka nagka-ideya aning healthy beer.
Kining akong healthy beer product ni siya sa ako ang pagskwela sa Amerika. Na ako dito sa akong masters o bilang isa ka beer lover, nahuna-hunaan namo na why not produce beer na adunay probiotic bacteria. Kaya nga ako ang mga kauban dito sa ako ang lab sa Louisiana State University nagakonduct og research na involved ang probiotics. So something new ni siya na idea, no? Og of course, work with what you love. And as a beer lover, again, nahuna-hunaan na mo na let's try this, beer with probiotic bacteria. What makes it healthy kung isagol mo siya sa beer? Kining mga probiotics, mao ni sila ang ginatawag nato na live microorganisms, kasagaran bacteria na nagahatag og benefit sa ato ang lawas. So aduna tay mga probiotic products na available na sa market, pero kasagaran ani sa ilaha dairy-based. Pero kung dairy-based, dili siya mag-appeal sa mga lactose intolerant, sa mga naay allergies. Mao na karon nagkadaghan ang research involving non-dairy nga mga food products nga naay probiotics. Og kining beer, dili dali mabuhi ang bacteria diri sa beer. Mauna naapod tay gi-employ na additional method sa ato ang gibuhat nga research, no? And kining product na ni, hopefully maka-introduce siya og healthier option sa mga beer lovers out there. Ma'am, nahibalaan namo nga kining imuhang healthy beer, doon na po rin siya ingredient nga durian. So, unsay role sa durian sa mixture aron mahimong healthy ang imuhang beer? Kining durian, ang akong gigamit ang iyahalang panit. Katong puti nga part sa panit sa durian, gitanggal na nako ang iyahang thorns. Tungod kay ang durian, dako kaayo og waste na ma-produce. And karon wala ginagamit ang panit, ginalabay ng diretso. So magdungag siya sa waste na mag-build up na waste from durian consumption. So kining waste na ni, kining durian rind, gigamit nako ang iyahang powder. So gihimo nako siyang powder and rich man siya in fiber. So kining fiber na ni, ingon ang research, previous research nga makatabang siya para mas mabuhi ang bacteria. So gidungag nako na siya para mahimong protectant or ang term nato immobilizer para sa atong probiotics para dugay siya mabuhi sa beer. Unsa ang challenges along the way, ma'am, sa imong research o unsa ka dugay nga na-figure out nimo ang perfect combination sa mga ingredients? Kining akong research, makaingon gid ko na very challenging siya given nga duha lang ko katuig nag-eskwela didto o nag-take pag yun ko og classes. And ang pag-come up na mo sa formulation, siguro it took 6 months. So which is 1/4 sa akong stay dito. O dili gid sa ing anak kadali kay ang probiotics dili man gud sila dali mabuhi sa beer. Isulayan nako ang probiotics ibutang sa beer nga commercially available, wala gyud sila nabuhi. So sa amo ang pag-experiment, preliminary experiments namo, daghan mi gi-adjust sa formulation para makahatag yun og environment nga conducive para mabuhi ang probiotic bacteria. Ma'am, unsay difference na ining imong healthy beer compared sa mga beer nga commercially available na karon sa mga lugar nga walay liquor ban, syempre? So far, wala pa commercially available na beer with probiotic bacteria na ay isa sa una, gi-develop sa Singapore, probiotic beer pod. Pero so far, to the best of my knowledge, wala pa commercially available. Kining ako ang research, nalipay ta na naka-prove siya og concept na pwede gyud ay ang probiotic sa beer unya giprotektahan pag gyud nato gamit ang powder gikan sa panit sa durian. Pero so far karon po kinahanglan pag gyud siya og further research bago nato siya ma-commercialize para mapatilaw sa mga katawhan. Ma'am, kung moabot ang time nga mahimong commercially available na kining imuhang beer, unsa ka ang mga health benefits nga mahatag ani, ma'am? Okay, ang beer mismo, of course, na siya alcohol. So, kining alcohol, naapod siya effect sa ato ang sa balance, sa ato ang bacteria, gut bacteria diri. So, kung mag-introduce ta og beer nga adunay probiotics, healthier option siya kay ma-improve ang ato ang gut microbiota, na atay more good bacteria. And kinipod siya, if aduna siya durian rind powder, which is also rich in fiber, na apoy more health-promoting effect sa ato ang lawas ng fiber. So sa karon, ma'am, asa na ka nga stage sa imuhang research o nagapadayon ba gihapon ang imuhang pagtuki-tuki labot ining healthy beer?
Kani siya no nahuman ni nako research pag-graduate nako sa ako masters, that was last year, and karon kinahanglan man gyud siya og further research, so hinaot unta na makakuha tag funding para masuportahan ni siya. And karon bilang isang somebody na naay passion for probiotics, naga-explore pud ta og laing probiotic products na mahatag sa mga tao. Alright, daghang kayong salamat Ma'am Criza sa imong oras ug higayon ug syempre sa pag-share nimo sa imong research about sa healthy beer. Thank you kaayo Ma'am. Daghan po kayong salamat, Argil. Thank you. Say pinaagi sa iyang research study, nadiskubre ni Assistant Professor Criza Faye Calumba ang right mixture sa beer aron mahimo kining healthy. Ug naninguha siya nga mas mapalapdan pa ang iyang pagtuon labot ni ini. Samtang Jill, isip pagpasigarbo sa locally produced products, lakip sa ingredients sa beer ni Paul Stewart del Rosario, mao ang timuga spring waters ug putsukan honey. Gani, cultural base sab ang pangalan sa iyang mga flavors. Say samtang gi-share sab kanato ni kapusong Denise Barbacena ang iyang sekreto sa pagsabay sa iyang karera sa showbiz ug pag-eskwela. Kinahanglan lang og time management ug pasalamat siya nga nakatapos gayud siya. Mga kapuso, na kita magbulag-bulag karong adlaw, hinaot nga nakakaton kamo sa istorya sa atong mga bisita. Susama na lamang sa panultihon ni Marcel Proust nga the real voyage of discovery consists not in seeking new landscapes but in having new eyes. See you tomorrow mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag, dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.